Tricycle. Balabal. Dos. Oo. Para sa etikat to na tol, tres. Sakto na ito. Inainin na lang ito pagbaktas. Sige, napiskat ka. Kaya di ka ngayon bulig, di ka ngayon masuson. Woo! Kapapasot panahon pare. Ano kita yung makakabilingin. Apply ng trabaho ba? Dito. Mayroon dito nakita ko. Ha? Mayroon ko dito nakita na mayroon dito bago nga kumpanya. Kumpanya? Bahay mayroon dito na trabaho. Apply kita. Sigurado ka ba ito na kumpanya ito na piskat ka? Oo, lagi kay wanted ko no. Wanted magraksot. Magraksot. Wanted. Ganun na piskat ka. Tao. Kaya mag-raksik kita ini. Basta tara, ito na dun. O sige, kay Ari. Diyon na pagod, na bulan. Damo pagod kiritaon niya na sawang. Napiskat ka. Tara. Agay, nga akong balay. Baray, pagod. Katatapos sa ngayring. Balwati nga akong hired liwat na masun. Kay masulod lakon baga. Karuyag sumulod. Lagi klaro. Maupay kung mayada yan na mag-a-apply nga. Magtitimahin nga akong balay. Kaya huwag baray atop. Pare, ano mo pare yung... Tuman pare, may tao. Bay na mo dito tagiya pare yung... Wag ko nga pinayod na balay. Ang ginagawa niya balay. Oo. Dito. May ano? Madur na. Ha? Wari nga ano mamingaw mo. Napiskat ka. Ay, magtatrabaho kita kung diri. Napiskat ka. Tara, matrabaho kita. Tuntak eh. Kailangan kwarta. Sige. Uy, ma'am. Mopay nga. Pulok. Ano ko nataton mga mano? Kuhan, nagbibiling ka din ng trabador. Oo, actually. Kuwantakin, bibilingin yung mga 5 nga mason. 5 nga masun. Okay. Ikaw, ano ka pare? Masusun. Libor. Libor. Oo, pwede na ito. Di, kay masun ito yung bibiling. Masuntakin bibiling. Libor, diri ka na biling, ma'am. Dere kinahanglan mason nga tanan para kuan. Mopay kung masusun ka. Agudo, kanu ko ninitak para sa'yo, nagginupod pa kaya mo napiskat ka, diri nga libor yung bibiling. Masang Ay, ma'am, pwede kami maka-apply. Oo, ma'am. Ikaw, masusun ka man na. Oo. Ikaw, dere ka pwede. Wala kita may mo pare. Hiyalata akong ma-hired. Ikaw, dere ka pwede. Tagal na din na para sa'yo napiskat ka, kaya ko na. Napiskat ini. Oh, ako lang din mamit Oo, kukuhan. ikaw, la. Yeah. Anin 5. Sakay din ang PDF. Ano pa to? Tricycle. Balabal. Dos. Oo. Para sa etikat to na tres. Sakto na ito. Inainin na lang ito pagbaktas. Sige, napiskat ka. Kaya di ka ngayon bulig, di ka ngayon masuson. O ano man ini ma'am, ako na la. Ikaw, kita akong gibibiling an mason. Tartara, tikangan tan ito. Kani. Napiskat. Warang nagpasod lang nga ito na, ma'am. Pero daw, diri daw lang niya papasod, napiskat. Singko lang pa na natag nagpari. Yung kukuha na niyan mason. Napiskat, napakamusa na ito na, ma'am. Warang pasod lang ako. Makadi ako. Napiskat pare. Ambot ko na ato nada, umuli nada. Kau na kumat nga bagang masusun niya, napiskat. Waray lugod niya karota. Makato kabalayanay, makuha ko't mga gamit.